Oh! Naunsa ni bata, sige makagawa dira. Da, patay nun, da. Kita man bata ay. Da, bitik, buto. Da. Sikay! Naunsa ni bata kaniya kasi duwa diha. Sa dire. Ang buwa, unya na ba? Buwa nalingaw tas duwa dire. Buwa po ni siya, si panugo. Nagaliyok-liyok, sugo. Samli, oy. Naunsa unahon para ni mong duwa kay sa abangan to dire. Di ta man kapaganon rod. Piliyon dyan ang duwa kay makalingaw man. May ka ng trabaho. Nahatag mo na nag-stress na ho. Lahat sa bata ha. Na, huwag na mga kumara niyo na. Bugbog ka na magkagusap na. Huwag sa magkapay padong. Namugbog ka. Huwag man inom dyan yung duwa. Labay na. Nakunsa mo na. Magdali niya na. Asa mo na trabaho ka ba? Abang ikong gaabiro kay na. Gray, baho ano mo kasap? Oh, kaya naman rin ani mo pa. Damay na lang tayo. Ang gantaan ng pulang trabaho. Total, huwag po kayo ligo. Sorry ko nung tabangan. Ang tabangan ko. Gawa sa bitang ko. Ang naraman dahil na din. Magdali niya kaaso kayo. Kawano na. Pagpuang ito ko. Isang naman na eh. Panagsar ka naman sa trabaho. Ikag, dugatabang. Ikag, iyan. Wala ka. Ang aming buwan, atong yaw-yaw ba? Kaya kamay na mga tayo. Daghan nakareklamo pa pa. Daghang unak ko to. Sabi na huwag karira. Maria, paso diri pa para mawala yung bukas ng ilok. Gana eh. Galing ito. Wow, nagiya. Kita ni amahan tagaliyok-liyok sugo eh. Nanambok na lang siya, nanagko na lang dyan yung bilsin lang niya ba? Sakto na eh! Oh, sakto na, dali. Muna na ba? Muna matagnas langit ang mga kuhan na ba? Kuhan na, muna tagnas langit ba? Ako sa akin, mga apilan mata ni mga damo. Ay, sorry pa na. Apilan mata ni sulok. Langit, kuhan ba? Sa langit niya, ikabalaka di ka mapis langit. Ay, di ba? Kuhan. Magyaman din ang langit eh. Na, kanaw ta murag langit mangga. Murag langit, makakita juga ang langit ron. Apilon ko namang sulok. Wa mo tutuyuan. Ita ka bata. Ay nalang ko tabangin diri be. Pagod niyo to gasolina. Mawir pa tawag mapon. Ayaw ko nung tabangin, nya manugo gasolina. Sige na ka, may imperno tayo mga bata. Masaya tag imperno nimo. Dali, dali ko. Pagod niyo to gasolina ko. Wa po na si panugo eh. Balik do sila kay gamay ra na to nabili na to. Dos, gasolina. Oh. Nagbahal magaling itlog, gasolina pa ka. Nang sa inyo ba kung apiling itlog gasolina ra ba? Ano ba? Basta binoa. Kung di mo sagot ang boy, ina nga. Sunog kung talagang gasolinahan nila. Nahala, ako itong inod. Binuang ray, muto ka po da. Inod ko na ako, bahala ka. Bahala ka, basta binuang na to ka. Basta na inod ako. Bahala, dito binod. Bahala ka ha. Binuang ako. Balik ka na rin. Dali, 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 dali. Yamunan niya. Pabalik ko din layo na ta. Napungod siguro, lugayaw siguro ba? Saan naman po? Ugma na lang biyay. Ako na ako, anon. Magdungag pa na. Ay, kuin na pa. Ako na po'y dungag. Sabre nga. Sabre ko lang anak ko raman. Unsa bataa. Oo na, dira. Bugyan kay kamusugo. Ya, tapulan kay kamubuhat og anak. Ikaw na, pagdungag ka po daan eh. Grabe ka kabataay. Bisag kung sa istorya, nadyo kay ikabaw. Nami kay duwa. Buo na po sa dungag. Wala kay, hindi na ko. Oh, asa ba ka ba daw? O para bay kahoy. Na, balik. Uy na pa. Pag-uwa po niya. Uy. Oy. Diyan ko ba, tigpanugoy.
Ang sa mga uyab-uyab ka nga. Mulikin pa kagluta. I love you na. I love you so much. Tomorrow. Uy! Lego! Woy! Uy, natagak mga idol. Dugan mo ko natagak ni idol pero walang kon niya sa Kaya ko namang ilaban ka pa. Alam mo na iningatan kita. Richard! Oh! Naglolo na po ka ng cellphone ni mo. Grabe ka na adlaw na lang. Lolo ka cellphone. Oh! Kani kay nanawag, sugo na po ni ba? Na! Kahapon na tayo giing na. Palit ka sa na. Unto na lang. Huwag mo palit. Palit ka tugaw. Tua! Wait lang pa! I love you pa! Love you sa mata. Bukbukon talaga ka. I love you diharon na. Palit ka daw. Love you, oy! Korta be! Tanawara. Mulag gilom pero di mo barog. Ganihara kasi lagi. Palit na ka. Palit na. Korta be! Uwa ba namin yun? Ganihara kasi glo. Sige na kaglo-lo yung cellphone. Taon ko. Sige na makaglo-lo. Para bakang tubo. Ikaw eh. Kita gano taga kwarta gapon na sa ni kwarta. Palit ng tinte. Mo boy wa tayo kwarta. Iluwa. Saba diha pa uy. Dito na nako eh. Gikalibang na magani. Mo boy wa tayo kwarta. Ko kita sut. Sige ka glo na sa cellphone wa kay tubo-tubo lang. Go. Wala na bitaw ng gihatag. Yata gani kay papalit. Imo mo nung giton. Kay ba naman kanaw mo gila. Yo, ang bugo ng saka. Tara ka mag-shoutout na. Yeah! Yo! What's up guys? Woohoo! Mga pare ko yung mga ka-yellow corn niya. Oh, hinaut na pa mo dira. Yellow corn niya. Yellow corn. So shoutout to mga pare ko. Shoutout na pare koy. Unang shoutout si Si Denwin Loy. shoutout mo din Winloy. Ag ni MMG Estremos Castro. Shoutout mo. Crisanto Dandoy. Shoutout mo. Gary Dalagday, yung Oh, mabuang oy guys, shoutout sa akong kuya guys, dari Dalag o Michelle Dalag. Shoutout mo tayo ya. time. Tani guys, nag-comment na sa akong channel guys, sa ako ni shoutout. Subscribe mo sa yung channel guys. Richard Dalag. Shoutout ni Anel Mayes Vlog. Shoutout sa imong vlog og ni Daga TV, ni Tata TV og ni maro to. Oh, napadiri sa kuan guys, Messenger. Na si Romeo Jar Merquita, Katrina G. Torrefel, Chad Torsende, Jubilin Lakwit, Tesio, John Lloyd T. Soliano. Mana guys? Ikaw Brad. Ayun, so shout out sa po ni JC Barbas, Lia Sangmen, Imais G Vibes dahil tagay na bangga guys sa vloggers natin sila. Angelski Alia, Manggagaw, Jonah Miao Donaire og sahong Facebook page ug channel Kintoy TV mo na. Ikaw idol. Yo, shout out ko ni Eric Bugnos, Raymond Canada o kanang mga kauban akong tigbek-bek kanang ang kaning kalsada. Babul shoutout yan ha. So guys, shoutout guys sa akong mama nga nasa kabutuan ug sa akong manghod si Obi TV. Oh guys, Subscribe mo sa iya guys. Musta na mo? Si Opit bro. Shoutout tayo. Muhabol ya, pwede? O kanang shoutout sa akong maguwang nga si Joseph Vincent nga nas Denmark. So napakihabol? Napakoy pahabol shoutout guys. Ano lang ay init kayo maghabol ka. So guys, pahabol shoutout guys. Bye bye. Bye bye. Pahabol kasi iniwan kami. Shoutout sa ex. So guys, nakoy pahabol nga shoutout guys. Si Buen TV, Signal Biliran, John Paul Ang og sa iyang produkto nga Signal. Signal guys, palit na mo sa Kawayan, Negros Occidental. So maro to guys, daghang salamat og si Alan Ske of Tana. Hoy! Mana? Regis ka brad. So guys, ang nakadaog dahil sa atong kanang pag-giveaway nga load kay ni kontak ko lang ta mga pare ko saan para ma-load na ninyo ang 100 nga load. So sponsored by Factor That. Palagog subscribe kay Sir Factor That. Siya ang
sponsor sa atong pa-load sa pag-giveaway. Oh, shout out ni Boss Boboram. Salamat sa 100 load, boss. Mag-upload na siguro ko kay nanak load. So yun, salamat guys. Like og share para makadaog mo sa pag-giveaway na tong load. Bye-bye. Wait, tayo lang kwarta. Iluwa!